Ayong buntag sa tanan mga ka baro diha. Bisan luyo sa ining tanan init apan gyapon pasalamatan ang atong buhay nga Dios kay sayang kaayo kanato bisan tuod rong panahon nating init pan wala ta niya gipasagdan. Grabe no ang pagmahal sa Ginoo nato. Sa kita dili kini angay nato ika discouragement sa atong pag-alagad kay niya, kay kini sisting lang kini sa atong Ginoo para kanato unsa man jud ang atong kamatinud-anon alang kaniya. Basta ang importante salig lang ta sa Ginoo kay dili ta niya pasagdan. Ani among lugar guys, lapad ang mga umasa tao karon, puro init. Ya talaga